Ako si Steve, taga ko sa USA. Nagpuyo ko sa Brunswick. 40 anyos na ko. Minyo na ko. Na ako'y duha ka anak nga bae. Akong trabaho, fast food district manager. Nagtrabaho ko sa Wendy's. Ganahan ko magtinas og mangisda. Muadto ko sa Philippines sunod tuig. Nalipay ko na kila kamo. Salamat. Bye-bye.